nya anak ko og engineer. Bitaw naglipog ko kulbaan ko karon kay di jud ko ganahan nga ingani bitaw aning mission aning mga ingani nga magstorya sa ubang tawo about sa kaayo sa Ginoo kay para nako dili ko angayan nga musulti sa kaayo sa Ginoo dinhi sa akong kinabuhi tungod kay ako usa ka dakong makasasala usa ako ka kanang sa tawagan ni usa ka anak nga labaw pa sa tanang badlungon. Usa ka anak nga mi abusar sa kaayo o sa paghigugma sa iyang ginikanan. So ako nag-struggle, naglisod karon kay naglisod ko sa akong isulti karon kay